Pag-ampo kang Mama Maria, kaayuhan sa masakiton. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Balaang Inahan, kaayuhan sa mga masakiton, ikaw ang matuod nga tuburan sa kaluoy ug pag-alim, puno sa gugma ug pagbatig. Pangayua alang kanako ang kaayuhan sa lawas ug kalag, pinaagi sa imong labing gamhanang mga pag-ampo ngadto sa Dios nun mong anak nga si Kristo Jesus. Sa imong inahanong mga kamot, akong itugyan ang akong kaugalingon, ang akong mga minahal, ang tanang nanginahanglan sa balaang inahang simbahan, among nasod, ug ang kaluwasan sa tanang mga kalag. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.